Good morning no, ilabi na sa mga basher sa to diha. Good morning ninyong tanan. Hinaot nga naana mo sa may panghuna-huna. May panghuna-huna. Baw pagsugod sa video ni Tirada na. Bitaw no. Kami kabalo naman may sa among istorya sa among tagan sa kinabuhi ba nga no, kinahanglan pa mangyud inyong ibas ha. Mao ni ang istorya namong duha. Kani akong asawa perte naming dugaya. Kamo makarelasyon kamog na pulo ka tuig kung wala mi mo agwanta. Wala mo agwanta. Dili man mi magdugay siguro kung wala mi nagkasinabot, di ba? Kay ngano, makita ba yan ninyo diha nga kabalo jud ko mo atiman og asawa. Nana po'y asawa, daghan na po moingon ani naa di ay kay kargada. Naa na po lagi ng kargada ba? Wala ko'y kargada, pero ang akong kargada, ang pag-atiman sa kong asawa. Kay og dili ka kabalo mo atiman sa imong asawa, lagmit magyud biyaan kag bana. Di ba? Lagmit biyaan kag asawa. Magunsa man ang baye og laki og di kabalo mo atiman sa ilang partner, di ba? So kinahanglan yun nga atimanon ang asawa aron magduga inyong relasyon ba. Mao ni mga sikreto nga kaming mga tumboy dili gyud sila basta-basta makabiya sa amo Kay ngano atimado man namo pirmi ba. Parehaan na Perting lang iya sa kong asawa kay lagi gikapoy lagi daw siya trabaho ba. So, ikaw nga bana kung gikapoy ang imo ang asawa, nya maglangi kay magpahilot, iapil pa ng buko-buko niya, hala, haplasi, nudnura, aron lang siya masatisfied sa imong serbisyo ba. Di ba? So kinsa mang asawa makahuna-huna og biya kung inganaon nimo pagtratar imong asawa, di ba dili? So karon bisag ingon animing mga tumboy ba, maunang makontento na sila. Kay ang mga bayi manggod basta atimanon lang bisag wala kay karga, dili na mo biya sa imo ha. Ana lang sikreto na mo ug sa hitsura sad. Bisa pagdili ka hitsuraan, ako kay gwapo na mo kong daan na napoy maglagot lagyan akong video baka I love my own, my native land. So karon, ingana lang siya pag simple pag-atiman sa asawa, hilot-hiloton panagsa. Tanawa siya kung gibuhat niya, di ba? So karon kay naghuman naman kong hilot sa kong asawa, ako ana siyang gitabunan og habol aron makapahulay ba. Makapahulay. Aron dili panuhutan ba. Kay inighuman man gud og hilot kasagaran mapanuhutan. Di ba tanawa? Nakita man gyud nimo di ba og unsa gyud ako ka concern sa kong asawa. Ingana pod unta mong mga bana. Among nandamay na pod mao lagi nang daghan masuko sa imuha ba kay magdamay ka. Pero nakapahulay nako. Natingala ko ni bangon akong asawa og iya kong gibunalan sa unlan ba. Wala day siya makontento sa kong paghilot niya unsa may gikasuk-an niya. Mao gyud may kanyo. Matingala gyud mi nganong mukalit lang nitukar na imong asawa niingon siya, ilisan ta ka. Ha? Unsa ilisan? Ilisan daw ko niyang manghilot dito sa Rojas ba? Ay,